Duha ka mga fault line ang posibleng nilihok sa Northern Cebu matud sa OIC sa Phivolcs, Visayas. Hinuon ipaubos pa kini sa technical review. Siluan Mirundina sa report. Nasubay na sa mga sakop sa Quick Response Team sa Phivolcs ang on-land offshore extension sa baguhay lang ginganlan nga Bogo Bay Fault nga mo'y gitumbok nga hinungdan sa 6.9 magnitude nga linog niadtong September 30 sa gabii sa Bogo City. Ug sukad niadtong nilabayng Martes sa gabii, kapina sa 7,000 ka mga aftershocks ang nabatyagan. Matud ni Robinson Jorge, OIC sa Phivolcs Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami, padayon pa karon ang ilang gihimong impact assessment sa liquefaction, faulting o landslide sa Northern Cebu. Apan base sa ilang nakita sa fault mechanism, gamit ang ilang mga ekipo sa Phivolcs, nabantayan nilang managlahi ang orientation niini. Naay mga series of linog nga same ang iyang orientation sa iyang movement, pero napoy side rin nga isa. Pero kini nga napoy mga dagko nga quake nga ang resulta niya diri is more on trusting. So duda lang sa akong personal na opinion. Kani siya nilihok o kani po siya nilihok po siya nga fault. So posibleng duha ka fault ang galihok? Duha ka fault kay kini siya or either kaning duha kini isa. Hinuon, matod ni Jorge, ipaubos pa nila kini sa technical review sa dili pa ipagawas ang final report sa gihimo usab nila nga pag-update sa mga fault system sa Northern Cebu. Sa bigas bahin, gikonfirmar usab ni Jorge nga adunay upat ka mga potentially active fault system sa Central Cebu. Naglakip kini sa Balamban Fault, Central Highland Fault, Uling Masaba Fault ug Lutak-Haklupan Fault nga mamahimo usab nga maka-generate og 6.9 magnitude nga linog. Pero tinud lang daghan kay mga ginagmay nga linog generated ani mga fault system. Natay mga epicenter diri mabutang, diha sa Mactan mabutang, ano ba? Lapit diri mabutang. So wata kabalog kuan kanos asya mo ihok og dako. Matod ni Jorge, dili angayan kining himuong tinubdan sa panik o baka kabalaka kay kabahin man ang linog sa mga natural phenomenon nga atong masinati. Inay, himuon kining giya aron mangandam og depensahan ang kaugalingon sa posibleng kadaot nga mamugna niini. Ato nang tanawon positively ba? Nga kinahanglan dita maapektuhan ana, sa di maapektuhan, dili ka di maugno imong balay, di kung naingon na ning activity, magkakaon ka at least 3 days. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.